natong sugilanon ang karibal kong lulo. Ang mga ulipaw. Kung pauli man siya, dapat magpahibaw siya na ako. Di tayo mo diretso siyang biya nga. Dili formal nga mananghid. Ano problema lo eh. Ang importante nga, nananghid sabto siya na ako daan. Pero ayaw ka bala ka. Patagan di kag batanon nga mayaw mo atiman mo din eh. Karang gwapa o siksi. Huwag na ko magkinahanglag siksi og batanon na to. Mas nauyon kong turibya. Gusto na kong pabalikon to nimo sa dinhi. Ha? Pabalikon? Babalik ka siya dinhi. Gusto ko nga siya mo'y personal nga mo atiman ako. Di ko gusto nga doon na pilain. May ano rin. Wala mo balik sa trivia din eh. Kaya nagdala itong dimal, itong tigwanga din nila. May lagi unta. Pero si Lolo, nangita niya. Gusto ginaya nga. Pabalik kong trivia din eh. Mau ba? Dagot pa ito kong nanginaw. Pero sige lang. Ito ay trivia sa ila ko. Kung imo siya makitan dito, ingna nga di nagyud pabalikon din eh. Aron way daw tang may tabo niya. Pero kung gusto siya sakit siyang lawas. Ayaw siya paabtang puhi din eh, Jonel. Ariglado rin. Ako rin ang buhaton. So ilang Enel, tuwa rin sa ila. Parang imo siyang mapinahan nga di gyud ang ayang mo balik din eh. Wala di mo trabaho sinang turibya sa ilang luluguryo, tay? Wa na. Mi pahawa naman ko no. Mi pauli sa ila. Ha? Nga naman, tay? Oh, sayo nito bagol. Basta wala ka na eh. Wa na dito garay turibya. O ba na sabtay plano nga mubalik pa silang garayaw. Kadungog di ka. Paano man ko nanay? Ngano, nay? Aw, hibaw na ka. Nagdagang isyo. Isyo. Naglekay lang to turibya para wa na igbabot. Isyo ha? Oh, isyo. Unsa ko na imong kipanulti ba eh? Unsa may dagang isyo ba eh? Mga karagong mga isyo ga, isyo. Isyo. Oh, isa mo kang tingali. Sama sa nahitabo ni Renato nga gipusil ni Tasyo. Basta kadagang isyo, Flex. Isyo. Oh. Unsa man sa ilabot ni Turibya, nay, kung naidagang issue sila sa Renato? Mao na, bila kining isyo gid eh. Oh. Ayaw pa tagyawit yaw na day. Gaday! Tukog yawit. Isyo. Wag ko patakag yawit ay Flex dakat. Ikaw kay wag ka basuito diya. Ayaw na lang ko pogngay kung unsay iyawit sa akong baba. Kay masagun ako nimo kuyo dito kay nimo. Me pastilan. May na nga barawon ka oy. Oh. Nakailabyan ko nimo, ha? Nagpaturagas na lang imong naong. Na, nagsugod na saan mo sa inyong lalis, nay, tay. Ani na lang, mas mayo pa no. Lain na lang ato iskutan, be. May pa. Anak na lang. Uy. Go, go! Go! Lahos din, go! Go. Hey, may butag ninyo, tiya. Oh, Glinda. Oh. Sa'yo lang karon. Ay, Ocho, kay nakoy tuyo ni Agawlita. Unsa man na, gaw? Kuhan ka nang, di na magkugahapon sa inyo, gaw. Huwag magkukita ni mo. Ay, gani magkukumbilya, gaw, good. Gipapaapil ko sa ilang prayer meeting. Naabtan mi gabi, igaw, eh. Walay ko ni mo hapit na sa amo. Inalo ko niyo. Aw, gihapit bitaw sa unta ti kagaw, pero mingon man si tiya nga, milakaw sa kunok ka. Hala, unsa man kang oras sa milakaw gahapon? Ito baga. Mga alas 10 sa buntag. Mga, Ha? alas 10:45 gito, gaw, mga ingon ana. Sige, magkanaos tatay, uy. Bakit magaganda? Ngano ka tiyoy? Sorry mo. Nagkabaiwas gid ay tanong. Oo, gaw. Unya, asam dito tuyo ni mo na ko, gaw. Ay kuan ka kanang magpakuyog utak ko nimo sa ilang layla. Karon? Oh, bisa ka diya tungod kaayo. Ito baga. Sige, gaw. Magilis na ko, gaw, ha. Pilok sa dakatan. Nay, tay. Kuyugan una na ako si Glenda sa ilang layla. Mabalik kami dayon. Sulti na ko. Pag amping mo ulit delikado ba kayo pa amping taon. Ilabi na nga, dagan ka ka-iskapo karon nga mga piniriso. Oo, tay. Magdali naman sa tay. O niya, unsa na? Nagkita mo ni Toribia? Wa man rin. Mato pa ni isyot. Wa ko numuli sa ila.
Ug wasa sila mahibaw kung nasa nagkastoribya. Bayano? Bahasin og nagkamatikod. Nahipusunon siya. Malagmit rin. Ta siguro kayo ang iyang signal mo nga nakasabot gidayon nga ato na siyang tinudon. Ayaw ninyo og Long Inel. Kinahanglang mahipos gito ninyong tigwanga. Pero, friend, siya mong paminaw ba? Huwag ka tumusulti si Toribia o sikreto ni ng daday sa tanang tinaguan na to niya. Aw, unay kaso nil. Basta magpakahilom lang sabsin ng daday. Pero kung makamatikod ta nga magbinawa ang sabsin na to, aw, bisag inahan pa siyang lolita. Ipuson sab nato siya. Very good. Nice kayo ang imong plano rin. Sagdi lang, maniilan tas panahon. Kinahanglang wag gyud asong mo gawas nila, ha? Mo na atong misyon karon. Ug kutob sa makahatag og kahasol sa atong una-una. Kinahanglang ato jud tayong pitulong. Kana. O yun yung kay kuha na rin. Para wag yung sagabal ang atong mga nindot nga plano. Basta sundan lang gyud ang akong gisugo nimo. Pangitaa ug hipusa gyud ninyo si Toribia. Ariglado rin. Ingon bagaw kay mo ato ta silang Layla. Ni aman kita sa inyo. Shh! Oh, ayog sapa gaw. Kay nako importante kayong isulti nimo. Gahapon pa unta ni nako isulti nimo. Unsa man din na gaw? Kuan ba? Nakita mi kahapon ni Tasyo. Unsa? Nagkita mo ni Tasyo? Shh! Hinayar kinti mo. Hinay ra bitaw to. O nakita mi. Dira sunahan o. Kita ka ng kakahuyan luyos amo. Diya mi nagsultihanay. Mao ba gaw? Unya hain na nun siya gaw. Nagsabot mi kahapon nga magkita na sab mi karong mga orasa. Pero wa ko musulti niya nga ako kang dadon aron makasultihanay sad mo. Ah, mao ba? Sige gaw. Sigurado man ka nga motong aron siya. Naalagi gid ron siya. Pabuta lang nato kay medyo mga medya oras ba? Basin mga alas 11 gud nara siya diha. Ah, sige. Paabuton lang gid nato gaw. Kay gusto sad ko nga may istorya nato siya. Pamasin na lang nga doon na di katampo nga matabang niya. Ay, salamat, daday. Ay, way sa pa yan, Gors. Silang din na siya. Gors. Ay, kung daday ka nang ako'y pangutanan ni mo ba? Oh, unsa man na, Gors. Kanyang sa imong paminaw, unsa man kahit tinod na yung rason nga wa naman yun mo balik sa Toribia din, he? Doon na ba siya igipanluoran? Ay, wa man ko'y naidumduman nga nang lood to siya din, he, Gors. Malipayon man kayo to siya din, he. Gane, ganahan man kayo to siyang mupuyo din, he. Kay, nakauyon man kayo to siya. Ay kanang maubitaw nga hibong ko kung nanong kalit siyang mibiya nga walang mananghit. Murag, siya ragi makatubagan ng pangutan na, Gors. Koan, di ba, suod man yun mo ni Toribia? Nakatultol ka ba kung hain ang ila? Ay, nakatultol, oy. Narailad dapit sa baryo lungon. Ay, kupiyawa siya doon. Baryo lungon di ay. Makuyawan man lang po. Mao ba? Kanang mahimo bang imo kung kuyugan dito sa ila? Ay, karusa man. Gusto na ako nga, atuan na to siya sa ila. Kay gusto kong masayod sa bugat nga rason kung anong wa na gid siya mo balik din eh. Oh, sige, kuya. Uyog ganti ka dito sa ila. Pasensya na kayo ninyo, Glenn. Lita, sa mga nahinayak magipoy ni God. Wa na kaso Tasyo, eh. Mas nalipay mi nga nagpakita ka namo din, he. Mao pito ni akong giingon niya gaw nga mas maayo na lang nga naistorya ginato siya. Sa tinuod lang, no? Nauwaw na kay ko inilit. Nga no gutaw mauwaw man ka namo. Kung wa kay daotang gibuhat, wa gyud kay angay kauwawan. Tasyo, ayaw pagun-ahon na og bati sa imong kaugalingon. Kung wa gyud kay saang nahimo. Gusto kita siyo, wa man kay angay kauwaw. O hinuon, angay kang batiun og karbo. Ayaw ka bala ka, Tasyo. Gisultihan nami sa tanan ni Pipito. O gamong ipasalig nimo, nga wa mi kawad isa among dakong pagsalig diha nimo. Salamat taon, Lit. Pero abi ninyo, nag-uulbi ko nga nagununa kay wag na ko ikitas Pipito. Mga 4 na kaadlaw sakad sa akong pag-iskapo. Ayaw ka bala ka ni Pipito Tasyo, naara lagi to siya.
Kung amo gani siya makitaan, amo gi siya sultihan. Salamat yung kayo ninyo, Glenn. Busa ayaw gyud kagool ni Pipito Tasyo. Kay sigurado gyud mi nga okay ra gyud to siya. Ray, kumusta naman na ito si Lolo Goryo? Sige man yapon sorry sa amo. O gahalagsik gyapon siya. Pero syempre, abi nimo, may bati ba gyud si Lolo Goryo nimo. Nag-all kayo siya kun nganong may iskapo gyud kuno ka. Wala mo ko ilaing kapilian, Lit. Mo nga ako na lang yun ang gihimo. Una yung rason kung anong miskapo ko, tungkol gusto ko nga makatabang ni Lolo Goryo aron mapanalipdan siya sa mga daotang plano ni Renato. Ha? Kay, nga naman di Tasyo? Nabalaka ko nga basin og dunay daotang buhaton si Renato kang Lolo Goryo. Unay dakong rason kung anong miskapo gyud ko. Unsa man gid daotang plano ni Renato Tasyo? Nga to ni Lolo Goryo. Basin og doon namin matabang kun imo misultihan. Aron sa mapugna mo ang mga daotang laraw ba? Bitaw, sultihan ni Tasyo. Kay andam di kaini mo tabang nimo. Ilabi na ni Lolo Goryo aron mapanalipdan nato siya. Ayaw kahadlok Tasyo. Ni Ami, kung gusto ka, kami mismo may musulti ni Lolo Goryo nimo. O bitaw, basta sultihan lang gyud mi sa tinuod kuno sa gyud ang plano ni Renato ngadto ni Lolo Goryo. DXDC Ayan guys, handunggan ninyo no ang part 28 sa Ang Carnival kong Lolo. For today's episode guys, September 30, 2025, it's the last day of the month. So man inyong mga kaganapan guys, karong adlaw. Kamo ba nag-birthday? Nag-picnic, naligog suba or dagat? Sumamati ta guys sa drama with reaction. Carnival kong Lolo. Oy! Kamu pang duha ba? Ikat patanon nga mayaw mo ati mani mo din eh. Karang gwapa o siksi. Huwag na ko magkinahanglag siksi og batanon na to. Mas nauyon kong Toribia. Gusto na kong pabalikon to nimo sa dinhe. Ha? Pabalikon? Pabalik ka sa dinhe. Gusto. So while nagplay ang atong drama guys, no, maghikay sa ako sa akong pamahaw guys, kay alas 3 na. Oo, kahikay guys, I think ang pigoro. Yes, mga pi muna ta guys. Gusto ko nga siya may personal nga muatiman ako. Di ko gusto nga doon na pilain. May ano rin. Wala mo balik sa Toribia din eh. Kaya nagdaan ang tima at tikwanga din nila. May lagi ang ta. Pero si Lolo, nangita niya. Gusto ginaya nga. Pabalik ko sa Toribia din eh. Mau ba? Lagot pa ito kong naninaw. Pero sa ganang, ito ay Toribia sa ila ko. Kung imo siya makitan dito, ingna nga di nagyud pabalikon din eh. Aron way daw tang may tabo niya. Pero kung gusto siya siyang sakit siyang lawas. Ayaw siya paantang buhi din eh, Jonel. Ariglado rin. Ako rin ang buhaton. So ilangan nila. Tuwa rin sila. Parang imo siyang mapinahan na di yun ang ngayang mo balik din eh. So gikan din na si Toribia diha guys, no? Toribia. Sa mga issue yung rin naman pabalik ko ni Kuan Renato. Paano man ko no? May pauli sa ila. Ha? Nga naman tay? Sa'yo rin tumagol. Basta wala ka na eh. Wa na dito ganay Toribia. O ba na sa plano nga bubali pa sila gariyaw. Dumugli ka. Ano man ko nanay? Ano nay? Ibaw na ka. Nagdagang isyo. Isyo. Nagkailang to Toribia para wala nagbabot. Isyo ha? Isyo. Unsa ko na yung magkipanulti ba eh? Unsa may dagang isyo ba eh? Mga mga isyo ba? Katorag yapon nga number. Sa to last number? 938. Hindi, sino yun?
Yan, mga buhi sa ata guys. Another cash in no for today's video. Yun na loib ako ko aning mga sige pa-cash in guys, way cash out. So ay ko nila kay usahay mong good. Dili jud usahay syempre kada anhin nila huy ang dughan kay pildihan man. Unang sa sugal no dili jud maayo. Huwag ka naman nugal no, ginagmay pero kining ilaha guys. Siyempre mo adlaw kag 400 pildi, ako na kayo na no. Ako na kayo ng kawadan guys, 400 pesos. Especially no, pareha sa ato ang wala ganit takabot ani guys sa minimum nga kita nga atong sweldo, o atong kita dari. No, unta no sa sunod nilang balik, cash out na naman. Pag dahil akong puhunan guys 5,000 lagi tuyok-tuyok guys 200. Natingnan ko sa Gcash room guys kay nagtinagalog naman ni sila i-review para siguradong tama at updated ang number ng padadalahan. Yes, I confirm na tama ang number. Taglish yun no. Tungod guro ni sa balaod guys no nga gamito na yun ang Tagalog language. Bisan pa man sa salida guys no sa mga palabas sa television Tagalog na ang ilang gamit guys. I think tungod guro ni sa kuano ordinance or Republic Act no nga. Gamito na yun ang Tagalog. Pero nga no malagi sa Senate hearing no. Sige mag-English. Nga mga Pinoy raman ang mga akusado. Pero murag suwaing ka paminawon guys ang Tagalog. Suwaingan ko. Night text guys from GCI Casino, ikaw ang winner, balance 980, withdraw fast or gamitin to play jackpot ngayon. Morning mga link guys no nga dili yun na to i-click kay mahack ang imong Gcash. Pero kining Bingo Plus legit man ni siya. Ano sa ning GCI kasi. So balik ta guys sa drama, medyo nawala ta no. Ta maka-upload ta karon guys og handumanan oy. Ano ka ba? Ano ba mag-away man mo tungod na ako? Ipuson sa nato siya. Very good. Nice kayo imong plano rin. Sige lang. Manihil lang ta sa naon. Kinahanglan gyud asong gawas nila, ha? Muna atong misyon karon. Ug kutob sa makahatag og kahasol sa atong una-una. Kinahanglan ato gyud dayong pitulong. Kana o yun yung kay kuwana rin para wag sa kabal ang atong mga nindot na plano. Basta sundan lang yun ang akong isugo rin. Pangitaa o pusa yun ninyo si Toridia. Ariglado rin. DXDC RMN Davao Radyo Nationwide. Ini si Randy Padayaw Sason. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa RMN. Another day, another bahaw na naman guys. Binyog another vlog. Sige ko diri mabahawan guys. O what do you believe nga ang bahaw guys gabi pati. Ug mo ni akong kanon kun guys para sa paniud to. Oh, hinay repito to. Una kita ni. Diyan
Iya mi nagsultihanay. Maubagaw? Unya, hain na nun siya gaw. Nagsabot mi kahapon nga magkita na sa mi karong mga orasa. Pero wa ko masulti niya nga ako kang tandun aron magasultihanay sa mo. Mao ba? Sige gaw. Sigurado makangamot nga ron siya. Naalagi dito ron siya. Pabutal na ako kay medyo mga medyo oras pa. Basi mga alas 11 dun. Nara siya diha. Sige. Pabuto na gid nato gaw. Kay gusto sa... So, dali na guys, magtapos ang atong reaction video. Check na to guys, kung nabay mga comment. Ang atong upload guys, gahapon. Let's check it out. Ang Carnival kong lolo ay comment, but 69 views ang nakuha niya, no? Thank you guys. I hope mabot pa na siya, no? At least 100 views. Malipay na ko ana guys. So I think that's all for today. Again, this is Dodong. Bye for now and enjoy for the rest of the day. Og ang next drama na to guys, ang Mahal Kong Kaaway. Wait na inadisgrasya diri guys. So loy kaayo guys. Ay. Loy kaayo siya. Maligya raman tana siya, no, og malunggay pandesal. Pero nabanggaan siya, no, sa usa ka dump truck. Kasayang sa pandesal. Oy, kadami ra ba nimo pandesal guys.